Upat ka buwan sa dili pa ang Sangguniang Kabataan SK ug barangay eleksyon. Nangandam na karon ang Cebu Police Provincial Office CPPO alang sa hapsay ug malinaw piniliay kini ang gipahibaw sa direktor sa CPPO nga si Police Colonel Romel Ochabi atol sa iyang paghihinabi sa mga tigbalita kaganiha. Gibutyag ni Ochabi nga sa pagkaron wa pay dapit sa probinsya sa Sugbo nga naa sa election hotspot apan dili bot mo kumpiyansa ang CPPO kalabot niini. Ilabi na nga nagkaduol na ang filing of Certificate of Candidacy kun COC sa umaabot SK ug barangay election. Sa ilang gipahigayong threat assessment usab sa mga incumbent barangay officials loko probinsya sa Sugbo, wala ra sila nakitang hulga sa seguridad sa pagkakaron. Kuno galing mahumana ang filing sa COC sa umaabot Agosto 28. Ipaubos na usab nila og laing threat assessment ang mga incumbent barangay officials. Lakip na ang mga kandidato sa umaabot BSKA. Sanglit makita mo usab kinsa ang mga mag-atbang sa tagstag sa mga barangay loko probinsya sa Sugbo. Nining pagiha, matumbok na sa CPPO ug militar. Unsa nga mga barangay sa probinsya sa Sugbo ang adunay mga init nga panagribal sa politika. Aron kalikayan ang posibleng paglihok usab sa mga armed group sa probinsya sa Sugbo. Sub-sub karon ang monitoring sa kapulisan kalabot niini aron dili kini magamit sa mga kandidato sa maabot BSKA. Sub-sub usab ang pagpahigayon og checkpoint sa matag lungsod aron masigurong wala gi makalusot nga mga bot mo pahimulos sa higayon. Aduna sa ipahigayong covenant signing sa tanang kandidato tibuok probinsya sa Sugbo. Okay, as of now, based sa ating validation, wala pang yung mga private armed groups or armed groups na pwedeng gamitin ng mga kandidato. But continuous yung ating info gathering together with our counterpart sa AFP and other branches of the government. Siguro natahimik yung election. So continuous yung ating validation. But yung mga ibang armed group na yung mga criminals, we are conducting operations against them. Samtang gawa sa mga armadong grupo, gimonitor karon sa kapulisan ang posible niyang pag-apil-apil sa mga durugista sa umaabot BSKA. Dugang ni Ochabi nga sa pagkaron iya nang gipaubos sa background check ang tanang mga incumbent barangay officials aron masuta ug wa ba sila malambigit sa ginadiling drogas. Gawas niini, lakip sa ilang gimonitor mo ang posibleng mo kandidato nga may kalambigitan sa ginadiling drogas o baka mga durugista nga posibleng mobubo og puhunan ngadto sa mga kandidato sa umaabot BSKA. Mga chief of police, we directed them to closely coordinate with the barangay officials. Hindi lang dito sa election, pero sa crime prevention. Kasi yun yung natin, yun yung gusto ng leadership ng PNP, yung crime prevention. Yun yung talagang gusto natin. Hindi yung parang tayo. Proactive ang ginagawa natin, hindi yung reactive. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.